Gihulagway sa atong unang pagbasa ang kinaiya sa tao nga dautan ug ang kinaiya sa mga taong buutan. Ang mga dautan, maglagot sila kung naay magbinuotan. Ilang dagmalan, ilang daog-daogon, unya ila pa gyung patyon. Kay maglagot gid sila anang sultihan sila nga sayop ang ilang gibuhat. Kani sa mga tao nga buutan, magsige sa nig-angkon nga sila anak sa Dios, kauban sa Dios, unya musaway gid ni sila, mubadlong gid ni sila sa buhat nga dautan. Bisan pa man og mga matay sila. Gilingiyay mong tupad. Ingna di ka masuko og naay mubadlong nimo na kano na di ra ka maglagot og naay mubadlong. Sa ato karong mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno, tan-aw ninyo gyud, in general ba, kita mga Filipinos in general, kaming mga leaders o kamong mga leaders, sa inyong tan-aw, makadawat ra ba nga badlongon ang mga gitawag nato in quotation hiwi nga binuhatan? Ay, kana kaybaw mo. Kana bang ang atong kinaiya ba, badlongon gani, mubaos gyud, mangita sag paagi nga daog-daogon, lisod-lisoron sa tika? Mao nay kinaiya sa mga dautan. Kana bang mubaos gyud, di gyud magpa ila nga daog siya, mangita gyud paaging makabaos. Mao nang subo kay tan-aw, no, ang atong form of government nato, democratic man kani, parliamentary. Mao nang duna tay tulo ka equal offices sa atong gobyerno aron kuno naay check and balance, naay executive, naay legislative, naay judiciary. Karon nagkagubot sila in relation aning pag aresto og pagpadala ngadto sa ICC ni former President Duterte. Ning react ang naa sa judiciary kay wa lagi kanang gitawag og due process of law, wa moagi sa atong korte niya. Naa man na sa atong kuan gyud, constitution ug sa atong justice system sa nasod, bisan gani sa international kuno nga justice o mas takibawan na kay mo ta magtuon ana, naminaw ra man taning ilang mga ning komentaryo diha. Ila man sang gipang-cite ang mga provisions nga respetuhan gyud ang justice system sa matag nasod. Gani si kana kunong presidente sa Prime Minister ba na sa Israel o Prime Minister o kanang presidente ba na sa Russia, naa man sad na sila'y warrant of arrest gikan sa ICC, pero wa gyud na sila matandog. Ngano man? Tungod kay iagi mas due process sa ilang nasod nya, wa man mo cooperate ang justice system nila sa nasod, wa man mo dawat sa warrant of arrest nga gikan sa ICC. Hangtod karon wa gyud sila maaresto ana nya. Kita dinhi, wa man ta mo dawat, wa jud ta mo dawat kay ngano man, wa may korte nato dinhi sa Pilipinas nga ming dawat unya ming issue og warrant of arrest ngadto sa atong former President Rodrigo Duterte. Sa tinud-anay, ang atong korte sa Pilipinas, ang judiciary, wa mo dawat ana. Ang ato sang legislative branch ni question ana, mao bitang gahiring na karon niya. Ang nangulo sa hearing sa legislative sa Senate si Senador Imee Marcos, ang igsuon ni Presidente Bongbong Marcos, nga si Bongbong Marcos mao sad ang head sa executive branch niya. Gi-question karon sa Senate, sa legislative branch, gi-question ang validity, ang legality. Sa kadtong pag-arrest o pagpadala ni President Duterte ngadto sa prisuhan sa ICC dito sa The Hague, Netherlands. Og nanggawas diha karon sa hearing nga sa mata sa atong balaod, sa konstitusyon, duna gyoy paglapas. Nya sa ikaduhang hearing nila karo gahapon ba to? Tanawan niyo social media eh. Gahapon naa sila ikaduhang hearing, wa na manunga ang tanan nga katong gipatawag sa executive department, wa na manunga. Nya matod pa sa ilang sa may tawag anang secretary general ba nas executive or tigpamaba, niingon didto nga dili na patungahon ning claim sila og gitawag og sa tawag ana executive privilege nga dili pwedeng pugson ang usa ka executive leader nga nas executive branch nga motunga anang hearing or ma-persecuted. Murag na sila immunity ana. Kini ba, ingon ani, unsaon man pagka check and balance kon mag inan-anay na sila sa ilang gahom? Nabita sa Regi Vlog, ambot tinuod ba to, i-check lang na ninyo, pero nalingaw lang sad ko ba, si President sana Netanyahu kanang sa Israel ni bisita kuno ngadto sa Hungary na may video niya. Ang Hungary member sa ICC. Niya naay pending warrant of arrest si Netanyahu. Niya nisod ka sa nasod nga member sa ICC. Di sa ato pa pareha ning giingon nila nga gi-arrest si President Marcos, President Duterte, tungod kay ang Interpol mo'y nihatag og red notice. Nya wara ba day kunoy red notice matud pa sa hearing sa Senate? Nihatag og red notice kuno ang Interpol nganhis Pilipinas nga dakpan na na ninyo, i-arrest na na kay naa na siya crime against humanity. Nya kanisad si Netanyahu, naa na sad na siya notice gikan sa ICC, and for sure giagi na sad na sa Interpol. So sa ato pa, ang mga members nga nasod anywhere sa kalibutan na ay hangyo nga kon moanha na dihang tawhana, dakpa dayon ninyo. Unsa may gibuhat sa Hungary? Gipasidunggan ra si Netanyahu didto. Wa gyud dakpa. Ngano man moagi pa man sa ilang legal, ilang korte. Nya ni-refuse man ang Hungary nga ilang i-implement ang maong arrest warrant. Ang ilabang korte ba ni-refuse? Ila man sa nang katungod. Di gyud kuno kapamugos ang ICC. Nakaron, unsa may nigawas nga taho? Ang spokesperson sa ICC gitug-an gid nila na kining pagpadang ngadto ni President Duterte ngadto sa ICC, gitan-aw sa ICC nga valid. Ngano man kay bisag wa sila jurisdiction dinhi, bisag way korte nga ni-recommend, gisurrender man di ay sa atong government. Sa ila ditong side ba, ang tan-aw nila, gisurrender nato ang atong citizen nga mao si President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Ang ato yung gobyerno mismo maoy ni surrender. O kinsa may nagpirma ni ana nga maong surrender? Ang executive department. Gisurrender nya, dawaton man na nila, di man na nila balibaran. So ang manubag karon ang ato gidi ang executive department, mo nang gahearing sila. So iyan po nato, magkahusay ni silang tulo kay check and balance man na. Executive basig magpataka lag execute, nilapas na di ay sa atong mga balaod. Unya ang legislative mao say muhusay kung naa may kuwang nga balaod, mo nang ilang gihearing in aid of legislation aron dili na mautro ang maong hitabo, mabutangan dayog balaod. Nya kanang maong balaod, interpreto na, ipatuma na pinaagi sa pag-interpret sa atong judiciary. Unya ang executive mag-agad sa interpretasyon sa judiciary. aron ma-properly implemented ang legislated, promulgated nga balaod. Ingon ani kanindot ang atong sistema sa nasod. Pero giyatakan na gani na maong sistema sa pipila ka mga gamhanan kuno, maguba ta. Mao na ang mga dautan. Muguba og balaod para sa public welfare, unya masuko pa gyud kung badlongon. Kusog kay sila moingon og fake news. Fake news. Gani gipang contempt na tong uban, gipang supinahan ng uban nga mga gitawag og mga fake news vloggers. Ana. Pero karon naay gisigihag pangayo nga news nga niadto kunong March 11, nauli na ang First Lady dinhis Pilipinas alas 4 mating ito pasados kaadlawon niadtong March 11. Hangtod karon, ang gipangayo paghihapos mga netizens diha og inyong tan-aws vloggers nga mag live interview sa mga media conference, mag live, hangtod karon wa gid na mahatag kay naa say mga grupo nga nagsigig ingon wa lagi mauli nga nasa moingon ang taga-executive department nan nalagi nanas Pilipinas. Ang kanila sa speaker ay wa pa lagi, gi-probe ko ni i-probe, wa pa gid ni sila magkasinabot. Ngano man, ambot lang mo na, kita maminaw lang ta, nauli na ba o wa pa. Eh, pangbata ni tubag pa, nauli na, wa pa, ambot lang, atong huwaton. Og ang kuan ana, ang prueba ana, live interview sa media nga patambungan dili lang sa kanang mga pro administration nga media, kung dili hangtod sad sa mga dili biased nga media, kana bang way gidapigan, aron klaro ang paghatag og impormasyon. Kani gamay ra kay ni siya nga gamay o dako ba ni, kay na-related man ni atong kamatayon sa usas atong mga Filipinos nga namatay dito sa US na sensationalize kay na nadungan-dungan gid na pagka dakop sad pag-aresto ni President Duterte katong namatay sa dito sa US. Og kani karong kontrobersiyaha na ay fake news, na asay tinuod nga news. Karon si Kristo niingon, "Nakaila ba gyud mo nako? Dili ka na fake news ang inyong knowledge nako. Ang tinuod, wa mo kaila sa nagpadala kanako. Mo nang inyo kong gidumtan." O kinsa may nagpadala ni Hesus aron kita luwason? Matod pa niya, "Pinadala ako sa Amahan ug ni ako aron pagtuman sa sugo sa akong Amahan, inyong Amahan, pero wa mo kaila kay di man mo motuo nako," matod pa ni Hesus. Kita sang tanan, mga igsoon, pulos ta mga makasasala tungod kay wa na ta katuman sa misyon nga gihatag nato sa atong langitnong Amahan. Nailad ta siyawa. Mo na ang atong buhaton, mobalik ta sa pag-ila nga kita di ayng tanan anak sa Dios. Gilingay mong tupad, ing na kaybaw kang anak ka sa Dios. Ing na kono na kaybaw ka. Galisod pa gani mo glingi, no? Nya karon first Friday maron sa Abril, kuan ron nato, debosyon sa Sacred Heart of Jesus. Kining atong kasing-kasing mao gid unta ang moila nga anak tas Ginoo. Aron ma-check nato ba, nagbuhat pa ba ta sa buhat isip anak sa Dios? Nya wa na ganita magbuhat, maghinulsol. Mao na gitawag og repentance. Mao na sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, ang Ginoo haduol sa mahinulsulon og kasing-kasing. Kitang tanan pulos ta sad-an. Pero ang Ginoo duol sa mahinulsulon og kasing-kasing. Ngano man, kay ang mohinulsol sa iyang sala, mopaduol man as Ginoo, pasabot mo subay sa pulong sa Ginoo. Pero ang mo insister sa iyang sala, magpalayo nas Ginoo og lum-a na siyag atake siyawa. Mao nang naa na siya daghang kasakit, daghang mga sakit og kasakit hangtod gina siya mamatay. At tanawa, kinsa may mas malipayon og naong? Kinsa man? Ang Team Duterte o Team Marcos? Ay lang tubag. Analyze lang, matanaw-tanawa. Kinsa may malipayon nilag mga naong? Kinsa may aligre nila kung magrally na ni sila, magnamaron, ang kumpanya man sila? Kinsa may dunay nahatag nga murag kadasig sa mga tao nga ang tao mamakpak yung maayo, musinggit pag sa mga ngan, inana? Ang Team Marcos o Team Duterte? Hilom lang, hilom. Ay lang, tugan. Analyze lang. Pasabot, kining mga tao nga mga kandidato nga kana bitang murag uga na kaistanan ang ilang relasyon sa mga tao nga bisag moingon pa sila pamakpak mo, di gyud mo pakpak dayon. Kuan na ni insister na sila sa ilang sala, dili na sila attractive sa kasing-kasing sa mga tao tungod kay ang ilang mismong kasing-kasing layo sa Ginoo. Ang Ginoo ra may makahatag og kalipay. Pero kini ganing mga kandidato nga inig adto pa lang nila mamakpak ng mga tao nya mosinggit sa mga ngan nga gusto nila isinggit in support niining maong mga kandidato, kana magpasabot nga ang ilang kasing-kasing dunay kaduol. Di sa na sila ingong dili sad-an, mga sad-an sa na, pero duol-duol sa Ginoo. Ngano man maka-connect man kita sa atong kasing-kasing ngadto sa uban basta ang atong kasing-kasing na ay Ginoo. Ngano man kay ang kasing-kasing sa tao mao nay balay sa Ginoo. Mao nang moingon ang Ginoo, "Hukman ta mo base sa inyong kasing-kasing." Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna naay slot diha sa imong kasing-kasing. Ingna naay slot diha. Ana. Hinaot unta mahigugma mo sa atong mga slots. Aron mo dali ra ning mahalin, labi na gining atong kuan, kaning atong para sa parokya. Sige, tagaan ta mo og update ha, bahala nag-abutan tag alas 9. Sa atong SBF dag para sa kumbinto, ang atong halin as of yesterday niabot nag 54,335 ka slots, naa pay 5,665 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naa ni 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 508 ka 16 slot challenge. Ang atong para sa atong Holy Week o sa atong fiesta celebration, kining God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin iabot nag 15,856, naa pay 54,144 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 559 na sad ka challenge atong nadawat. Nya katong itabang natong Father Arnel si iyang parokya, katong haligi para ni Mama Mary, naa pay nanatay halin nga 9,252, 2,748 na lang gyud ang atong kuwang. Hutdan lang ninyo palit, tag 100 pesos ra ni. Nya naa ni 20 slot challenge nga tag 2,072 na sad ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit na tog slots. Salamat kaayo. Kani namalit og slot, ang kasing-kasing ani nila na ay Ginoo. Mahinulsolon ang ilang kasing-kasing. Ang ilang kadao ilan ang gibuntog aron makapaambit sila nganhi nato sa simbahan ug maghatag sad nig kalipay sa simbahan ug sa mga tawo nga makatagamtam niining atong gipang himo karon. So hinaot unta iampo nato ato mga leaders naa sa executive, naa sa legislative ug naa sa judiciary nga mga dagko gini sila, mga inila ning mga tao, ato ning gibutaran kadaghanan nila. Hinaot unta mahinulsolon sad ug mapaubsanon ang ilang kasing-kasing aron makalipay sila sa atong katawhan.